Andar ang usa. Diyan, nabili ng usa. Also ay pabor-pabor ha, nagumana ang kasita. Hindi na ako. Sige. Ana, gibiyaan ang usa ay. Kari kusog ko tani mudagan. Nabilin. Walang kandar. Na, wa gyud bisan pag usaon og pan. Kusog tong dagan tong nagunay. Sus, ugat na mo'y naka-apel. Mao pa na naka-gukod na to. Uli na, gas na lakas gasolina. Ay na lang ka. Layo na kayo. Naoro ko ng kunaw. Nagsulot kita, nagsulot. Wala na usa. Wala layo na kayo. Hindi nakapas ni na uli. Na nakapas. Sige, ready na. Kani mga gamay sunod ani kaning gagmay. Randel Masong. Diretso na ni final. Randel Masong, Harold Parilia. Huwag mo daw kanino. Final na diretso. Kasinta, Rodilo Los Chavez. Nagsunod ang Mahalit, si Parilia. Oh, saway pabor-pabor, ang silingan muna-muna. Mapaliyaw ko Adam, Wilfredo Dalak. Diri na. Noel Guardados, Alberto Pintado Jr. Oh, saway duha-duha. Naguna na ang silingan. Rodilo Los Chavez, ay mabukod ang Mahalit. Mabukod o? Wala. At toko mo sila. Ikuntangan na ang namustani. Bawd na. Oh, mabukod yun o. Mabukod yung Mahalit yun. Ang mga inayo, ang mga ini mga dagko nga pambot. Layo man gud siya liko, liko man siya, layo man pagkalikua. Layo kay katuyo ka niya ba? Kansi siya dapat ning wave siya. Para dagat tayo tayo. Uy, muro magtungan ka ba? Ang supir ka ito ng pasensya. Okay. Tawagin na lang, isay mo na. Tawagin sa siya na yun. Una mahalit. Harold Parilia. Kasinta, Rodilo Los Chavez. Nagsunod ang Mahalit, si Parilia. Oh, saway pabor-pabor, ang silingan muna-muna. Mapaliyaw ko Adam, Wilfredo Dalak. Diri na. Noel Guardados, Alberto Pintado Jr. Oh, saway duha-duha.
Laguna na ako silinga. Dilo lang sa ako. Uy, mabukod ang mahalit. Mabukod, oh. Wala. Wala. At ito puminig sila. Ikuntangan na ang mustani. Oh, mabukod yun, oh. Mabukod yung mahalit yun. Ang mga ina ang mga ini mga dagko nga pambot. Layo man gud siya liko, ang liko man siya layo man pagkaliko ah. Layo kay katuyo ka niya ba? Kansi siya dapat ning wave siya. Para dagat tayo time ba? Uy, muro magdungan ka ba? Ang supir ka to ka position. Okay. Tawag ka na kita mo na. Tawag ka sa na yun. Una balik. Harold Parilia. Wop. Maigo ka sa pala. Maigo ka sa pala, palaban. Ay sa hinay lang, hinay. Wop, okay, ay pala. No. Nay pala. Ayun ang tanapupang ato. Ayun kita mo gumit. Atay lang gumit. Oh, nawa na to. Ano na taran? Sige. Ano na. Ah, wa kaandar ako sa. Diyan, nabili ng usa. Also ay pabor-pabor ha, naguna na ang kasita. Hindi na ako. Sige. Ana, gibiyaan ang usa ay. Kare kusog ta ni mudagan. Nabilin. Walang kaandar. Wa gyud ay bisan pag usaon og pan. Kusog tong dagan tong naguna eh. Sos, ogad na mo'y naka-apel. Mao pa na naka-gugod na to. Uli na. Gas na lakas gasolina. Ay na lang ka. Layo na kayo. Oro na ko na oh. Nagsulong kita. Na layo na kayo. Hindi nakapas ni na uli. Nakapas. Sige, ready na. Kani mga gamay sunod ani kaning gagmay. Randel Masong. Diretso na ni final. Randel Masong, Harold Parilia. Huwag mo daw kanino. Final na rin siya. Sa tulingon. Okay. Final na. Oh, ato kanina is elimination pa to. Kung kani final na, kung daw ka to kanina, wala ko na mo na ni, no, tulo. Kare kana og katong usa guys. So final na ni, ha? Duha ka tuyok ni. Okay, sige. So saya nga kaya ning usa. Kung naka kuan pa na siya kay gamay siya body. So ayan na guys. Oh, final na ni. Ang mo daw kani mo champion sa unsa man ni pila man ni ka horsepower ani. Mauna na diha mo ni champion. Dagko man ni nga mga pambot. Ayan mga di guys, operating dagko ha. Sige, ang sangka para champion Randel Masong sa Isabel, Harold Parilia sa Mahalin, Alberto Pintado sa